Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milatas lakaw sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug nihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa lalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug bihangad si Jesus sa langit, nang hupaw siya ug niingon sa tao, Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang pagpanugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Matag humagbasa sa pari, ining bahin sa pagbasa sa misa, first reading, Salmo, second reading, ug kaning Ebanghelyo, ang laing pinulungan niini, kung natong sabton, gospel, it is good news, maayong balita. Namigaw bang pari ganing moingon, ang maayong balita sa atong kaluwasan. Nga matag basa sa Ebanghelyo, this is always a good news for all of us. Ug ganang good news man, labi na karong Dominggo mga igsuon. Unang pagbasa pa lang, naghisgot na si Propeta Isaías og pagmaya, paglipay. Kaya nga naman, moabot ang panahon nga mga bakol makalukso-lukso, ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog. Nga sa ato pa, diha sa presensya, diha sa grasya sa Dios, maayo ang mga dunay gipamati, masulbad ang ato mga gipas-an nga mga problema. And to be specific, nganong magsadya, nganong maglipay man ta, mga igsuon, ang Ebanghelyo nato karon. Dihay buta, dihay bungol. Ya kining bungol, di po ni katabi. Kaya nga naman, sumpay maging nakasagaran, deaf mute, di gani katadungog, maglisod sa gigag tabi. Sumurabagduhan niya ang iyang mga kabilinggan in taon sa kinabuhi, apan sa kinabuhi. Apan, makita na to unsa kanindot ang gibuhat ni Jesus. Una, gikuha niya ang bungol, gipahilayo sa pundok, daghang pundok sa mga tao. Unsa may pagsabot ni nato mga igsuon? Sa kadaghan nato nga binuhat sa Dios, sa kadaghan nato nga mga tao sa kalibutan, it should always be in our mind that God deals with us individually. God deals with us in a very personal way. Di kita ingon nga, unsa ko, unsa siya, maura sa nagtratar niya. Every one of us is being dealt by the Lord kung kinsa, asa, ug naunsa na ta. Sayod ang Dios sa atong kahimtang, sayod ang Dios kung unsa atong gipas-an. Ang Dios wa nagpakabuta bungol sa atong kahimtang. Sa ato pa, wherever you are now, unsay atong gipas-an, unsay atong giatubang, pila imong edad, bata ka man, matiguang,
the Lord deals with you who you are, what you are today. Nindot, paglipay, pagmaya. Bisan unsa atong gipas-an karon, sayod siya. Na unsa ta, ug sayod siya, ug unsaon pud ta. Ikaduha, daghan nato moingon, ug sayod ang Dios Padre, ug nahibaw siya itong kahimtang, if He deals with me personally, why is it nga murabag wa may alibyo? Bisag unsan man akong gibuhat sa akong kinabuhi, wa may uminto, kani akong sakit, maog gihapon, way kaayuhan. Kung atong balikan ang Ebanghelyo, gipahilayo ni ang tao, kining bungol, iyang gitutuhuan ang iyang mga tublo, gihikap ang dila. Kung kanin pa mga batanon paingnon karon, yaks, kaluod. Pero, this is simply to show us, mga igsuon, nga ang pagtratar ni Jesus kanato, pagtabang sa Dios kanato, pag-ayos sa atong mga sakit, pagsulbad sa itong mga problema, it ought to undergo a certain process. There is no such thing as instant sa pagsagubang, sa pagsulbad sa mga problema, either sa pangwarta o sa sakit. Ako, makarelate magigkuan yung mga gipamati ng mga sakit. Bisag bata-bata pa ko gamay, pero namay ni kalit og tukar sa akong kilid, nga sakit kay busyad-busyad. Nabalaka ko kay dili kay usa duha tulo upat, ingon ako ni daot ko bisag ako nagpadaot. So ako gibuhat, nagpa-check up gyud kog doktor. Sus, first time na ko pagpa-check up kadaghan na dayon buhaton. Oh, napay ultrasound, X-ray, SGPT, sus kadaghan yun. Paghuman, girsitahan po kung daghan kayong tambal. Ya, kanilagi mo kamaan na binong tambal, kalimtan na pong uban. Ang resulta, maurog gihapoy kong gibati. It's like that, di ba? Walay sakit ng mga maayo kung dili pud ta mo undergo sa mga angay buhaton aron maayo ta. Pares sa pinagway tambok nga budaot kung di siya magpadaot og sakto. Walay problema nga masulbad kung di po nato buhaton ang mga angayan, proseso nga angay natong buhaton. Para sa po di, walay estudyante nga makapasar kung dili magtuon. Walay problemang masulbad kung dili sungasungon ang angay buhaton. Proseso. Naman ko na assign sa seminaryo. Ang among mga seminarista, where ko na assign, namin gitawag og processing, in which ang kasinatian sa among mga seminarista gikan sa ilang pagkabata hangtod karon, we try to go back, share and process the feelings and thoughts na nahitabo. In that way, nakahibaw sila kung unsa sila sa nangagi, makadawat sila kung unsa sila karon. That's why gitawag na mga sharing of processing, the wisdom of a process. Na sa ato pa, we ask for the grace of patience to undergo a certain process. Makalingkawas tas mga problema, maayo tas mga sakit. Di ta magdali-dali, kaya mga tao magdali-dali, wagay saktong maayong abtan. Ang Diyos, si Jesus, ipakita nato proseso ang pag-ayo niya nining dungol o kining dili makasulti. And after that process, gituthuan, gihikap, nakadungog, nakasulti ang maong bungol. Mausad ni ang kasalig nato mga igsuon. O mausad ni ang hagit po siguro nato sa itong tagsa-tagsa ka mga relasyon. Ikaduhang pagbasa ni San Pablo, ang English ni ini nga term, show no partiality. Na sa ato pa, dili ta mingot ang bubayas, mupaburta, kay lagi ingon ani siya, anak siya. No. Ang hagit nato is, deal with the person as he or she is. Most ni hagits mga ginikanan, ayaw ninyo i-kuridas ang pagtanaw ng mga anak nga murabag
unsay ato mao si manghud, lain-lain ang kahimtang sa mga bata that you ought to go down to where they are and what they are. Otherwise, kung imo ikumparar ang imong ato, ang mga manghud, mao na makabulilyaso ang ilang pagtubo, mahiubos ang ilang mga pagbati. Deal with each one according to his or her realities. Show no partiality. In the end, lain-lain tag gasa, lain-lain po tag kahuyangan. Sa ito pagkanay ng Santos nga Misa, mangayo ta sa Dios, sama sa iyang mata, kasing-kasing unahuna. Doon na po tayo kasing-kasing ug mata, nga modil sa usag-usa, kung unsa siya. Apan mangayo po taniyag, gasa sa pasensya, pailog, that we will be able to undergo processes, steps, to reach a certain solution, a light amidst the darkness that we may have today.